Sa atong tubag sa Salmo, nagkanayon ta nga daygon ang Ginoo akong bato. Unsa may pasabot ana? Nga ang Ginoo maoy atong kalig-on, maoy atong pundasyon aron dili ta matarog. Karon hapit kada adlaw magkapuliki ko og reply sa mga text, magpatambag tungod kay daghang problema. Naiuban nawad-a nagpagtuo og pagsalig sa Ginoo kay ngano kunong sige siyag ampo, daghan lang gyapon kay problema. Bata pa siya, hangtod na lang na nidako, hangtod na minyo, hangtod karon nga tiwasuno na yang kinabuhi, puwerte yung problema. Nga, mingon din siya, Padre, unsa man eh, nga, tanaw ra ba na kus uban, hayahay kayo, pero ako mura man ko gidakdakan sa tanang problema. Ana ba? Muna ako da yung replyan, kuwang pa na. Kuwang pa na. Sige man kag reklamo diya, nga kuwang pa man na. Unsa may insakto unta namutan-aw tas Ginoo siya ang atong kalig-on aning kalibutana. Tanawa ra gud na ang Ginoo nga nagpakatao, maobitang nagpakatao siya aron hatagan ta niya og dalan unsaon pag subay ning kalibutana nga puno sa mga problema. Kay kining kalibutana gitawag ni siya og the valley of tears or walog sa mga luha. Di ka ka-expect din o kalipay tubag din siya nganom lagi ng uban pa dir mura man lagi guway problema nako sa Tagalog pa marunong magdala. Marunong magdala, kamaong muhandol og problema. Ikaw kay imo manggi problema, ang imong problema di portin problema ha, di ba? Kanang imong naong na problema ka na wa unya kung mangiskis ka sa imong kilay, imo na nang paputi pangusbo na imong mga color sa imong buhok, dako kay nang problema ang kwarta pa lang budget ana, unya ang pagtarong anang badlis usahay mahibat pa na, usahay mukampat pa na, gabihimo lang jud kag problema. Unsa may unang buhaton aron nga ang problema mugaan saon man? Bawo mo. Bawo mo kay bawo. Ang una gyud dawata. Dawata ba? Matud pas unang pagbasa, doon na manggi panahon ang tanang panghitabo o tanang butang sa kinabuhi. Dawata na lang ng kamatuoran agad. Nga naagi panahon nga matao ka, nasa panahon kuno nga mamatay ka, na panahon nga guol ka, nasa panahon nga musayaw ka sa kalipay, nasa panahon nga mulampos ka, nasa panahon failure ka, nasa panahon kuno gakson ka, usahay ilabay ka. Dawata kay mahitabo gid na. Naay panahon nga itom kay kag buhok, panahon sad ubano na kay kag buhok, usahay lig-on kay kag ngipon, usahay wa na sad kay ngipon, usahay daghan kay kag buhok, karon sad wa na sad kay buhok. Dawata na siya tanan. Usahay na kay uyab, usahay sad wa sad kay uyab, usahay daghan mo palit og slat, usahay wa say hapit mo palit og slat. Ato dawato na nato nganong problemahon man na og maguol ko nga gahapon nawa itiwan ra kabuk atong halin, itiwan ba unya mo reklamo ko ani hain man dayong mga tawo malit, uy dili na nako problema ang problema nganong wa mo palit. Kamoy na problema, ako igo ra man kumudawat sa inyong gipalit nga slat, di wa ko'y problema. Ikaw niya pa dir ang kumbinto mahimo ka na, ang Ginoo mo'y nagbuot sa tanan og iyan ang tukuron, they will be done. Og mamatay sa kuugma di na madayon, ay unsa may akong problema, kamong nahibilin. Nawa, o mutukod gid mo ana, porting dakuan ninyong problema.
Pero kung mudawat sad mo nga kanang inana ginang kinabuhi, way problema suway ra gug dawat ang imong naong, ma-relax dayon ka. Nya kana sige nimong yaw-yaw anang naong sa imong bana, naong anang imong anak, suway ra gug dawat kanang dawat gid ba nga ako ning anak, ako ning bana, buangon og naong anak. Di ba? Ma-relax dayon ka. Ay di ka ma-relax. Relax Ako sa una, dahil kausa, ako naman nang gisulti nyo kadaghan nga, nanguyab ko sa kong classmate sa una, high school pa ko, giingnan ko, wa ka mauwaw ng imong naong, kabati ni mong naong, nituo ra ba sa kuniya? Dugay-dugay gyud ko ato, nga di kumutanaw sa kong naong sa samin, gitangtang ko, usaraman to kabuk sa amin sa balay, pertim tong gamaya, gitangtang na ko di na ko manamin, di na magikumusakay anang jeep, anas pronsit, kay kita man ko sa kong naong di sa amin, maglagot man ko. Pero salamat kay na ako'y usas mga teachers na ako sa high school nga mipasabot yun nga wagi batig naong sa tao basta malipayon o kamaong mupahiyom. Basta ang taong malipayon o niya mapahiyomon nindot ginagnaong. Mao na sige na kong smile. Sugod ato mga 1980 gito, 1981. Ana sige na kong smile. Tanawa di ba karon daghan na kay magpa-picture padir. Kinahangin mi sa imong smile padiroy nako. Ay mo kumpiyansa ma-develop gay mo ani patay gid mo. Ya kabati na kog naong og buot yung nahon-nahon pero og mo smile arang-arang ba ya? Sige tanawa nang imong naong. Ako na lang naong sa imong tupad. Tanawa ko na, tanawa. Unsawan? Basta mo smile, bisag napay tap-tap, makita mo na sa mata, basta malipayon, nindot ginayang naong. Pero nindot kay mata, pinagigastuan pag yung pabawog-bawog ang pilok, unya o gamay rang pilok, sumpayan pag yun para mudako-dako, unya gakusmod lang naong, magulanon, na, way lami, tanawon murag yun, yawa ang naong. Muna ka na mga asawang kusmod kay naong, ang bana, lamian sa maid. Nga naman, ang maid may smiling, unsa man sir, labhira ni day, kuso-kusoon sir. Ayaw lang kay makusnot o niya na hapyod-hapyoron sir. Ana lang i-dry dry wash lang na. Ana ba? Ay, kon kay smiling kayo di hangtod na lang nung bana ato na madani sa maid. Unya sa smiling kay driver unya ang bana kusmod kay naong. Ang asawa madani sa do sa driver sige na lang pa-drive. Drive ko dong. Wala. Sige, ikaduha nga buhaton aron mawagtang ang problema. Ibaw mo, ang una dawaton, ang sunod unsa man? Ayaw paningkamot pagsulbad sa imong problema. Ayaw gyud paningkamot nga imong sulbaron ang problema. Nanglitan batasan sa imong anak, bati kayo, ayaw sulbara. Unsaon man? Ang problema gaksa higugmaa. Mao na ingos Kristo, take up your cross. Ayaw ilabay, ayaw sulbara nga mawa ang imong cross. Gaksa yun. Pasana. Ana. Sige, testingi kanang wa kay bugas. Ayaw pangutang kay mangutang manggudayon ka kay para masulbad ang imong pagkaway kwarta. Ayaw pangutang, higugmaa ang pagkaway bugas. Di ba? Tanto nimong hinguyab, makatuog ra gyud ka nga way kaon. Di pa kakautang, wa kay utang may. Pero imo ginang sulbaron ko gini. Ay sus, mas stress gyud ka. Kanang mga sakit, kanang sakit nimo, kanser, tumor, nya imo gina siyang kuhaon, imo gina siyang ayuhon, na mas stress ka ayaw higugmaa ang imong sakit aron mo grabe dayon mo grabe ba nya ang mo grabe kisag maayo higugmaa lang gyapon tanawa di ba patay gyud ka kamatay nimo napakay sakit wa na mao na si Kuan si Jesus iyang gisulti ingon siya ako ang Mesiyas, dawaton ko na nga kamatuoran,
pero dawaton sa dakong kamatuoran nga dili madugay paantuson kog maayo sa mga pari, sa mga leader sa Hudiyo, ila pagyud kong patyon gidawat na niya ug nahigugma siyang mudawat anang pag-antos og kamatayon sa krus gikan sa kamot sa mga taong iyang gihigugma. O di wa siya problema. Ang na problema si Pedro ug ang mga apostoles, di mi gusto Lord nga mamatay ka. Patay ka diya. Kasab-anon silang Kristo noon. Karon, kamong mga asawa, kamong mga bana, ayaw mo paningkamot nga mausab ang batasan ninyo. O dila, ayaw paningkamot nga mausab ang batasan sa imong bana or mausab ang batasan sa imong asawa. Muna ka na magpatambag nako, Padiroy, gibuhat naman ako ang tanan, wa man gyapon mausab ning akong bana, sugarol man lang gyapon kay, palahubog man lang gyapon kaayo, nangabit man hinuon. Imbis unta tumuarang-arang ni grabe naman hinuon, gibuhat naman tanako tanan. Nako, ayaw na pagbuhat. Ayaw na pagbuhat. Higugmaan na lang siya sa tanang higayon o sa tanang sitwasyon kada adlaw. Unsaon man paghigugma, Pader? Nako, gamita ang tulo ka S. Unsa may tulo ka S sa paghigugma? Ako na nang gisulti ninyo. O, hinumdom pa mo? Ang nakahinumdom, tagaan ako 1,000. Ikaw na eh. 1, 2, 3. Way nakatubag. Tulo ka S sa gugma: smile, service, o sacrifice. Pahiyumi lang na imong bana, bisagikan pas kabit, pahiyumi. Nya sakit man, magtuo man imong luha, ing na lang, my eyes is crying, or are crying, my heart is rejoicing nga niuli na ka. Miss you so much. O, di ba? Saan? Buhat mo na. Yawan on, di gid mo sanong. Ikaduha, alagari siya. Unsay iyang gikinahanglan karong taknaa. Ayaw na pagsigig kwenta sa iyang mga bati. Ug unsay iyang gikinahanglan karong gigutom ba siya, masakiton ba siya, unsa pa diha, alagari gyud. O gusto siya manukmag, manamparos, ikay magpakulata. That is form of service. Unsa man? Si Kristo di ay gilud-an ang naong, gikulatag maayo, gibiay-biay, gibunog, hangtod gilansang sa cross. Nganong iya man tong gihatag? It's a form of serving the people who are bloodthirsty people. Iyang gialagaran. Tuod ay kaganang balibalihon kag tamparo sa imong asawa or sa imong bana, dili na pangalagad. Ngano man, na-unload niya ang iyang kasuko. Diha nimo, ikaw ang iyang punching bag. Nawang punching bag nga mudawat sa kumo sa boksidor, maabot yung boksidor nga magmalampuson sa iyang career. No, kapila ka na niya sukmagang punching bag, di ba? Pero siya diya mo lampos. Ang boksidor magpasalamat gina sa punching bag nga ikaw asawa, kulatahon ka sa imong bana, mulampos gina imong bana eh. Maligon man na iyang kamot, sige, sukmag nimo. Okay na ninyo, dili. Mo na, di mo serve. Nya dayon, suffer or sacrifice. The greatest source of joy is suffering. Proven nga ang taong kusog mo antos aron mubuhat unsay gustos Ginoo, malampuson ug malipayon gyud kanunay. Dili lang siya malampuson, di lang siya malipayon, balaan pagyud ang kinabuhi. Mo na nahitabo ni Padre Pio. Si Padre Pio minus ra siya og kasakit kay munghi man siya. Unsa may iyang gibuhat? Nangayo siya sa Ginoo og kasakit. Lord, paambita ko sa imong kasakit. Kay nahibaw ko ang imong kasakit mao'y tuburan sa kalipay o kasanto sa kinabuhi. Agitagaan siya kasakit katong stigmata.
Nangabuslot ang kamot sa Ginoo, nabuslot sang kamot ni Padre Pio hasta tiil. Karon ang iyang mga gloves, mauna hinoy, paborito kay mga tao. Sige na sagsulob-sulob nako kamo, nakasabot mo ana. Magdadamo anang gloves ni Padre Pio, nakasabot mo. Isa unsa man din ni Padre nako, mabuslot sa nang kamot ninyo. So simba ko. Nako, nabuslot ang kamot ni Padre Pio mo nang nahimo siyang healer, pinaagi ang iyang kamot. Nya kamo di mo gustong mabuslot sa inyong kamot aron mahimo sa mong healer ngadto sa mga tao. Mga buangon mo, mapahimuslanon. Sige lang tagpahimos sa grasyas Ginoo, apan dili ta gustong gamiton sa Ginoo aron mahimong usa na sad ka lig-on nga bato sa pagtuo, the stronghold of faith. Ano na atong bisyon? Di ba? Lingi ay mong tupad. Ing na sugot ka, mabuslot imong kamot. Okay. Wala ba manglingi ay? Kamong di mo lingi, buslot mo kasing-kasing. Sige na, manindog na ta.